Usa ka drug addict ang giingong misunog sa iyang kaugalingong panimalay kagahapon sa kaadlawon dito sa Barangay Kaputhaw nga miresulta sa pagkasunog sa laing 200 ka mga balay nga iyang mga silingan. Si Rolando Mendoza, 30 anyos, gidetain karon sa Fuente Police Station human gitumbok sa mga silingan nga maoy nagsugod sa kayo pinaagi sa pagdaob sa kutsyon. Ang pagkatap sa sunog nagikasukan sa mga residente, gitabangan og kulata si Mendoza og nahunong lang pag-abot sa mga pulis. Matud ni Fuente Police Station Chief Will Demarcho nga ang inisyal nga investigasyon na sayrang nag-away si Mendoza og ang iyang live-in partner ni adtong tungura. Dugang niya nga daw high pa sa drugs ang suspect atol sa pagkasikop niini. Ang Cebu City Fire Department nakadawat sa alarma alas 4:54 sa kaadlawon. Gideklarar kini under control human 30 ka minutos. Gisuta karon sa kagamhanan sa syudad ang reblocking sa 76 ka mga pamilya kinsa kasamtamang gipahimutang sa Purok 8 complex.